Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta namang tanan diha? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kahimtang o kapiskay. O karon mga ka-DJ, atong sugdan ang laing sumpay ning atong sugilanon nang hinapos tang sumpay. Mga mata alang kanako. O sa dili pa, ato usang basahon ning mga comment. Unang comment si Hanalyn. Thanks DJ, excited kaayo aning drama. Salamat sad sa imong pagpaminaw, Hanalyn. O kang Jenny Oliverio, thanks ulit po. Salamat po sa imong pagkanunayong pagpaminaw. O kang Jadragiopilia, gusto kayo basahon, Jadragiopilia, mama siguro na. Mama ang misteryosa ana. Basin siya may misteryosa ana ang dramaha. O salamat kaayo sa imong pagpaminaw. O kang Shadi Sudo, sorry, Hasido, klaro na kaayo si Minerva ang nagpatay kay Esmeralda. Salamat sa kanunay. Salamat sa kanunay. Hasil sanay Hasido. O kang Daniela Gonzaga. Hi, good evening Digilex. Thank you so much for today upload. Keep safe always and may God be always with you. Salamat sa imong pagpaminaw, Dani Gonzaga. Salamat kaayo. O kang Isim Agoy, excited part na kaayo ni salamat admin for the part 39. Please amping mo diha tanan. Admin listening from Indiana. Salamat kayo sa pagpaminaw, Isim. Thank you kayo. O kang user amping kanunay Digilex. Amping sa kanunay nga. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang sani Lilian. Di sa kayo basahon oy. Lilian. Salamat sa pag-upload, listening from Riyadh. Lingaw ko sa iyo mga drama. God bless. Salamat kayo sa pagpaminaw. Asa kalapita sa Riyadh. Kaya ako sa Jeddah. Salamat kayo sa pagpaminaw, Lilian. O kang Anske Tromata Manait. Salamat jud kayo dol sa pag-upload kanunay sa mga drama. God bless you all dol. Watching from Dammam, Saudi Arabia. Maayo kay naka sa Dammam. Ako sa Jeddah ko, Saudi Arabia. Salamat kayo sa pagpaminaw, Anske Tromata Manait. Tromata Manait. Kiso kibasahon eh. O kang user gyapon. Gwapo man dahil si Digilex. Gwapo kung wailain. Salamat kayo sa pagpaminaw, ha? User. Dahil last si Ima Manodora. Thanks po sir, hapit na jud ang ending. Unsay title sa song ani? Hapit na jud ni mahumani. Pila na lang ni ka episode. Ima Manodora ang title ani nga ang gigamit ani nga background kuan kanan ay agoy na ay Moonlight Flower ang title ang iyang background sa drama, Moonlight Flower. Og salamat kayo sa inyong pagkanunayo, pagpaminaw. God bless all. Salamat kayong tanan. Og karon ato nang sugdan ang ika-40 ni atong sugilanon, part 40. Mga mata alang kanako. Og salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Thank you kayo. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong kiuna-una. Kung doon na may nag-ugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw!
nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Busa kinala mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi, nadagil ni Nardo ang gown nga puti nga gisulob ni Lara. Samtang si Frex, nakatultul gyud sa giprisuhan ni Lara o giasuyan na siya sa nitabo sa babae. Balik ang Leonardo ug Angela, gisusi na ugmayo ni Angela ang gown nga gisulob ni Lara. Aniya ang ginapustang sumpay sa atong sugilan. Mga mata, alang kanako. Ang tanang gisulti ni Lara dunay kamatuoran, Angela. Kamatuoran sa unsa? Kamatuoran nga dunay laing tao nga mibunal siya ang uho. Ug dito na siya makamatngon og buot sa ngit-ngit nga kwarto. So? Ug nituo ko siyang giingon nga Nga unsa? nga niya pa sa bahay ang misteryosang babae. Unsa? Leon, sa ko nagipanulti mo? Nausap ang imong una-una bahin kang Lara? Pwede mausab. May sa paghihapon siya nga mao ang pagsablig sa asido diya si mong naong. Kana ang iyang tulubagon. Ug ang pagsold sa bahay nga way pagtugot. Ha? Pero ang ubang sa, dili na siya ang nagbuhat na ini. Unsa? Ug karon may confirm ka pagid ako nga dili kini maong gown ang nakita nimong gisulob sa babae ubos sa imong kwarto. Dili, Leo. Sigurado ka? Sigurado ko. Tungod kay ako ug yung natutukan ang iyang gaon. Usa man kay buti pasabot ini. Ang wig. Unsay wig? Nagwig ang misteryosang babae nga nakita ko. Baga ug curly ang buhok nga nakita ko. Pangitaon ta ang wig. Ha? Og siksiko na to pag-usab ang ilawom nga kwarto nga giprisuhan ni Lara. Magdatag dakong lead light. Kusgan kaayo ang maong babae, Frederick. Unsa? Kusgan? Oh, kusgan siya. Mura siya lalaki o kusog. Unsa? Pero, may laing nagpuyo uban nila nga lalaki. Si Leo raman. No, dili mahitabong si Leo kato. Laing tao kato, nga nagtakuban lang sa pagkababae. Unsa man sa iyang tumong nagpriso man kaniya? Ikaw, unsa may imong gamit niya? Gusto siyang pasakitan ko o ang mga tao sa bahay ni Leonardo. Unsa? Mga giplantiran niya og taas nga kutsilyo ang maong lugar. Diba. Haim man ang kutsilyo karon. Wanok may pao. Nawani ni sa dang gidakop ko ni Leonardo. Kusgan kay siya. Unsa? Sure gid ka? Mo kanang nakita ko. Ang nabatyagan ko niya. Mura siya lalaki, Frex. Lara. Relax lang una. I-relax ang imong nahuna. Aron mahinumduman gyud nimo ang tibok detalye. Og ang gaon. Unsa man ang bahin sa gaon? Tuan na kini ni Leo.
Iya kita. O, waong tanong yatag. Unsa? O ganang dili man ako ihatag niya nga iya magipangayo. Nahipaw ka gyud. Nga dili ko makamong mobalibad kung si Leonardo na mo imanghayo nako. Pwes, usban na karon. Kinahanglan pugngan mo ang butang nga maggamit nila batok nimo. Bisan pa kung maggamit kini ni Leo. Frederick, tabangi ko, please. Lara, sorry. Pero, kinahanglan mahibaw ka. Nga limitado ang tabang nga akong mahatag nimo. Kaya dili na ako kasud sa bahay ni Leo. Unad lang dako. O, nahibaw ko. Pero kinahanglang maghuna-huna kag paagi, Frex. Dili may mong magdugay ko din sa prisuhan. Wa ko'y kipatay. Wa! Kalma lang, Lara. Tabangi ko! Tabangi ko! Lara, si Leo lang ang makatabang ni mo karon. Pagpakiliuy ni Leo. Unsa? Kinahanglan magpaubos ka nila. Pero nahibaw na sila nga akong nagsabligo kasi doon sa naong ni Angela. Kana ang tumaguno nimo. Gusto ka. Kana lang ang nahimo ko sa og dili ang kamatayon ni Esmeralda. Na, hayag ng palibot. Oh, nagkatagi hapon ang mga butang din sa suite. Ug, like, baho. Gusto ka, Angela. Ayaw na. Unsa man ang naa sa suok? Angela, tanawa. Oh, ang wig na. Mao ba kini ang wig nga imong gipangita? Ang wig na lang ang nahabilin din ni Leonardo. Kung mao ka na. Gusto kasi magsulti. Nagwig kita ang misteryosang babae. O, lagi. Kung mao ka na. Gusto gid si Lara. Doon ay laing tao nga magkasud gawas din sa bahay. O magtakuban sa pagkababaeng misteryosa. O gigamit niya si Lara. Mao ba ka na ang buot mong ipasabot, Leonardo? Posible nga mao ka na ang nahitabuan sila. Ang gusto niya nga si Lara ang ato mapasangin lang nga mao ang misteryosang babae. O mo'y mipatay kang Esmeralda. Oh, milaban ang akong Leo. Oh, dali. Manggawas na ta din eh. Okay. Paghinay lang. Dali. Manaka na ta dito sa studio. Di na ako magdugay, Lara. Frederick, kinahanglang tabangan yun ko nimo ha. Oh. Kinahanglang mailhan na itong may priso na ko ilawom sa studio. Oh. Iyang kabalaka. Ipadayon ako ang pagpaniid sa bahay ni Leo. Napunan ang atong ebidensya. Nana ang gahon. Nana ang wig sa babae. Oh, ganun na nga po man ka, Angela. Mura man ang dunay diferensya, Leo. Unsay buot mo ipasabot? Unsay diferensya? Kining wig na nakuha ta sa ilaw, sa kwarto. Murag lahi ra sa nakita ko sa babae nga nagbarog ubo sa bintana sa kong kwarto. Sigurado ka? Ayaw na. Ako na ning klaruhon ang gitason ining maong wig. Sige. Ang maayo pa, ipiyong nimong imong mga mata. Aron mo balik sa imong panumduman ang nakita nimo sa ubo sa imong bintana. Sige. Huna-hunag maayo. Ibalik ang imong huna sa gabi nga nakita mo ang maong babae. Nahinumdum na ko, Leonardo. Nahinumdum na ko. Kung saan nahinamduman mo?
Kung kaayo ang buhok sa babae nga nagbarog ubos sa bintana sa akong kwarto, samtang kini, may pagka-straight. Sigurado ka? Oo, sigurado ko. Excuse me, Dong Leo. Naa sa linyas telepono ang imong doktor, Dong. Sige. Dini ka na sa studio, Angela. Tubago na akong doktor. Uy, Day. Unsa man ang buhok o gown, uy. Mao kini ang gown nga gisulob ni Lara ng ating. Uy, Day, uy, naunsa naman ang taon na si Lara, uy. Nabuang na siya, no? Ha? Nangay, laliman kag nangasamat ta siyang kabuang? Nang dugay namang gid ka din nang wa ka makabantay kung kinsa ang nakasudi ni sabay nga nagkagaon og puti. Ha? Ikuan. Bisag unsa nga okasyon nang. Hala. Hala! Hala pa yun. Nahinumdum na ko, Day. Unsa na ating? Unsa imong nahinumduman, ha? Nang ating? Sa mga parte din sa bahay ko, makakita og mga babae nga naggaon og puti. Oo, kay may masquerade party man din he. Og dunay mga naggaon og puti, show white costume. Mao ba? Oo, nahinumdum na ko, uy. Kay dunay babae man nga hubog kaayo niya. Mao na iyang costume, puti nga gaon. Kano sa na may tabo nang? Sa buhi pa sa Esmeralda. Sigurado ka ng ating? Oo, uy. Sigurado, gud kay ko, ana. Kay ako goy tig ati Manila, labi nas mga nangahubog. Day, kay nga naman, unsam day mong una-una. Nakakita ka pa ni Lara nga may tambong sa party nang? O, Day, pero lahi man to yung costume, oy. Ito man to, unya murag agila. Nag-itom si Lara? Oo. Buti pasabot nga dili siya mahilig og puti nga gaon. Ay, dili, uy. Gana na siya itom nga sinina. Murag nagluto pirmi. May natiman-an ka ba nga naggaon og puti ni atong maong party ng ating? Kuan. Akong hinumduman ha, kadiyot. Kuan. O, murag mga amiga ni Lara og si Mami Nerva. Si Tita Minerva? Oo, Day. Ang ngayon kay si Mami Nerva siyang puti nga gaon. Mao ba? Basta lagi, ubay-ubay to sila nga naggaon og puti. Leonardo, nag-unsa ka man din sa sala, naghinugto ka man. Nanawag ang doktor, ma. Check up na sabli na ako, ugma. O, kinahanglan magpa-doktor ka, Leonardo. Ma, murag luya lagi ka. Lain ang akong lawas. Labad ang akong Kinala mo pa huway sa kama. Nabala ka lang ko sa mga panghitabo din sa bahay. Ma, ayaw lang palabi sa imong kabalaka. Dili ka na kalikayan, Leonardo. Mailahan ra gihapon nato ang tinuod nga kriminal. Ha? Nasakpa na si Lara, di pa, Leonardo? Dili si Lara ang misteryosang babae, ma. Unsa? Mao ka na, ma. Dili si Lara ang misteryosang babae. O gano'n na kasiguro ka man ni Ana? Misulti na ko si Lara sa tanan. May tao nga mibunal sa iyang o dito na siya makamatkon og buot sa kwarto sa silong. Pero siya ang mi-attack ni Angela. Dunggabon unta ni niya. Ambot, ma. Leonardo, si Lara ang kriminal. Pero daghan siya gipakitang bunog og mga samad ug bukol sa iyang uma. Butang nga dili niya mahimo siyang kagalingon. Unsa? Mao ka na, ma. Makapalibog na kaayo ang mga panghitabo. Basta ako, para na ako. Sulbad ang problema. Si Lara ang kriminal ni Esmeralda. Giyon sa man yung pagsiguro, ma.
Leonardo, kung nakahimo si Lara sa pagsablig ug asido sa naong ni Angela, way katarungan nga dili siya makahimo sa pagpasakit siyang kaugalingon. Tuhuan lang siya nga siya ang biktima ug dili ang kriminal. Ma, Huna-hunaa lang. Kung unsay dagan sa utok ni Lara, Leonardo, dili na ni normal. Doon na siya kriminal nga batasan. tuod. Magkalibog ang mga panghitabo. Kinahanglan makasuod ko sa hilom sa bahay ni Leo ang gabi. Ikamsag ko sa gisulti ni Lara. Kinahanglan tabangan ko siya nga makabawi. O kinahanglan makuha ko na sa ang laing pinintal ni Leo. Ninduta ra bagyapog lawas anang Maminerva day bisag guwang-guwang mo na siya. Mao ba? Nakagusto ba si Tita Minerva kang Lara ng ating? Oh, sa una, di na siya ganahan ni Ma'am Lara. Pero sa kadugayan, nakauyo na siya ini kay mahilig man kay nas Laras paghatag og regalo god. Ug unsa may nahitabo ni Esmeralda? Kuan, ato-ato lang niya. Makit-an to na ko si Esmeralda nga magsigig hinuktok das biranda. Maghilak usahay diha. Mao ba nang? Uy, mao nga naluoy sab ko uy. Murag bugat kay iyahang kasing-kasing tungod sa unsa ng ating? permi masab nga maghilak si Ma'am Minerva das biranda nga nahulga ni Esmeralda. Ha? Silang duha ang hilig kayong maghilak diha. Unya, si Esmeralda, kung mawa, ana na siya magtago das kwarto ilam ining studio ni Dong Leonardo. Mao pa? Puno sa kaguol ang mga tao nga nagpuyo ni ining bayad ay Angela. Kaluoy sab nila no. Ay, nala oy, taod-taod naman daytang nagchika din oy. Mubalik na lang ko day. Sige nang. Pero day, ay pagsabas akong gipanulti nimo ha. Ako ra bayag yun yung gitago-taguan ay. Ayaw ka bala ka ng ating. Ato lang ni. Mura naman kong naglipog sa mga hitabo. Nagtuon naman unta ko nga si Lara ang kriminal ni Esmeralda. Pero, dili pa man gid ay. Pero may tulubagon pa siya na ako sa iyang pagsablig ug asido sa kong naong. Angela, wa ba daig ka mato? Nag-unsa pa man ka din sa sala. Nagbasa-basa ko og magazine, tita. Kumusta ka naman? Okay naman ko, tita. Abi nimo, nagtuog hapon ko nga si Lara ang mipatay na Esmeralda. Ha? Pero, may mga bukol siya sa o, tita. May samad sa o, ingon man bunog sa lawas. Ang mga taong buangon, Angela, o mga tao nga dunay bipolar, magkahimo bisan unsa nga buhat. Bisan ang pagpasakit sa kaugalingon. Tita. O mao ka na ang nakita ko kang Lara. Mao ba, tita? Mao nga siya gyud ang kituhuan ko nga mao'y kriminal. Gawas pa, siya usap ang migubaan ng imong naong, di ba? Og ang ebidensya mao ang bag nga itom nga may asido. Nahibaw ka sa bini, tita? Nakabati ko sa inyong gipanagsultihan ni Leonardo. Wa na lang kumusamok ninyo. Ha? Sige. Muuna na lang ko katog ni mo, Angela. Oo, tita. Good night. Tuod,
O ba na'y ugma sa doktor si Leonardo? Oo. Leonardo, nagtuo si mama ni mo nga si Lara ang kriminal. Iya sila kang isultihan, anak. Oo. Ug ingon og sa makatuo na lang sab ko sa iyang gisulti. Pero, lahi ang nakita ko sa naong ni Lara, Angela. Unsa? Nakita ko siyang naong ang kasinsiro sa iyang gipanulti. Nga biktima sab siya sa misteryosang babae. Unsa? Busa, maghimo na sa taglaing laang. Aron mo gawas yun ang tinuod nga misteryosang babae. Unsa? Nahadlo ka ba, Angela? Wa man, Leonardo. Buhata ang tanang gusto mong buhaton. Masulbad lang ang atong problema. Naglibog sa ko ni Mama. O ganun naglibog ka man sa imong inahan, Leo? Murag, dili na siya gusto maghuna-huna pa og laing kriminal. Gusto siya nga si Lara na lang yun ang tuhuan tang kriminal. Mao pa? Pero, may punto sab siya, Leonardo. Ha? Unsay bot mo ipasabot? Nagtuo si mama nimo nga bipolar si Lara. Unsa? O, kung bipolar ang usa ka tawo, doon na ni siya kahikayunan nga maghuna-huna sa pagpasakit sa iyang kaugalingon. Og nagtuo mo nga mao kini ang gibuhat ni Lara sa iyang O, Leo. Posible nga gipasakitan ni Lara ang iyang kaugalingon aron makalingkawas siya sa pagduda nga siya ang kriminal. Pero dili na siya makadagan sa iyang gibuhat nimo. Kinahanglan ikihan na nato si Lara sa iyang gibuhat nimo. Ug sa pagsama din yung duha ninang ating. Aniuna ko sa upo sa bahay nila Leo. Baga-baga yun di ay ang kakahuyan din sa ubos na. Musuot ko sa ubos. Dito sa may beranda nga nagbunga ni Esmeralda. Leonardo, nahinomdom ka pa bahin sa masquerade party nga gipahigayon sa inyong bahay? Sa buhi pa si Esmeralda? Masquerade party? Oh, misultin ako sinang ati nga doon ay masquerade party nga gipahigayon sa inyong bahay. Diin ang taong gikinahanglan nga magkaon. Oh. Nakahinumdum ko diyan. Buhi pa si Esmeralda niya ng panahon na. May nahinumduman ka bang kailang nga nagkaon og puti sa maong party? Nalimot ako. Tempang, ngano nakapangutan naman kanya na? Naghuna-huna lang ko bahin sa misteryosang babae nga nakagaon og puti. Basin kun usa sa mga bisita ninyo sa maong party ang maong babae. Dugay na kayong panahon ang maong party, Angela. Kung may laing mga tao nga naghuna-huna og daotan kag Esmeralda, nasakpan na unta siya karong panahon na. Ipadayon lang nato ang paghimo na sa buglaang, Angela. Sa imong huna-huna, muatake pa ka ang misteryosang babae. Kana ang dili ta masiguro, Angela. Narang beranda. Ang nagbunga ni Esmeralda. Kay bulungan kayo. Ngano kahang diya magyud siya gitok mo para mahagbong sa ubos. Nga posible man nga mabuhi paghihapon siya inighagsa din sa ubos. Kaya dili ko ni batuhan din ni Dapita. Mura na may noon kung na-interest ko sa pag-ila kung unsag yun na si Esmeralda. O ganong gipatay man siya. Gusto ko siyang ipintal. Husto. Kinahanglang makakuha kong hulagway niya ng Esmeralda na ilang gikagubtan. Aron, siya ang himuon kong obra maestra. Ug akong hatagan sa uluhan. Pahiyom sa patay.
Leonardo, kumusta ang inyong pag-atos sa doktor? Okay ra, ma. Milahos na lang sabi sa abogado. Kilalang mapasakaan na og kihas si Lara sa pagsablig ni asido sa naong ni Angela. Kinahanglang madugta siya sa prisuhan, Leonardo. Ma, mao ka na ang angang mahitabo sa mga kriminal. kinahanglan makita na to ang tinuod nga kriminal. Unsay buot mong ipasabot, Leonardo? Mituog ko sa gisulti ni Lara nga dili siya ang tinuod nga misteryosang babae, ma. Unsa? Pero nga naman, mituog yun di ay mo nga dili siya makahimo pagpasakit sa iyang kaugalingod. Mituog ko, ma. Nakita ko siya mga mata ang kahadlok. Nahadlok ko sab siya sa misteryosang babae. Unsa? Mao nga, di na lang tamo kumpiyansa, tita. Oh, kamo. Mauman ka na inyong gituhuan. Pero ako nagtuog ko nga si Lara ang kriminal. Siya ang mitukmo ni Esmeralda sa veranda. Sa imong hunahuna, ma, mamatay gid ka si Esmeralda kung mahagbong siya sa veranda. Nganong inyo na sa nang giukay ang kamatayo ni Esmeralda? Tungod sa babae nga nakagawon, ma. Tuod. Na hinumdum ka ba sa masquerade party nga gipaygayon din sa ato, ma? Masquerade party? Sa buhi pa si Esmeralda, may party tang gihimo dili ba? Pagmaskara ang tanang tao? Oo. Nainumdum ko, ana. Birthday ka na sa imong amahan. Di ko malimot, Leonardo. Kaya ako ang nagpahigayon sa maong party. Maayo. Nakahinumdum ka ba sa mga babae nga naggawon o puti sa maong party, ma? Mga babae nga naggawon og puti? Mao ka na, tita. Mamasin lang ta nga usa sa mga mitambong sa party. Mao ang misteryosang babae. Babae nga naggawon og puti? Ako? Ikaw? Ikaw, tita? ma? Oo, ako. Ug si Lara. Ug may lain pang uban. Leonardo, dili na ko gusto nga maghunahuna sa maong party. Sige, diya na kamo. Ako pang palutuon si ating para panihapon. Nakahinumdum na ko. Puti ang gawon ni mama niya itong higayon, ha? Og itom ang gawon ni Lara og dili puti, Leo. O ganong nahibaw ka man, anak? Silang ating ang misulti nako. Nga itom ang gawon ni Lara. Og may theme nga agila. Pero ano may sulti man si mama nga nagputi o gawon si Lara? Leo, dili ko gustong magduda sa imong inahan. Ha? Misamot naman hinuon kalipog ang atong nadiskubrihan sa atong pagtuki kung kinsa gyud ang misteryosang babae din sa inyong bahay, Leo. Nilapad gyud ang akong Maayo kay ngit-ngit mi sa dapit sa kitsaluyo. 2 oras tubangan ang mga gwardya. Mulahos na ko sa estadyo ni Leonardo. Mamasin ko nga makuha na ko iyang pag-umpintal. Ug nga makakuha ko hulagway ni ka makunahuna sa mga panghitabo karon. Nasakpan na noon mo si Lara.
Samot naman noon kalaw ang misteryo sa babaeng nakagaon og puti. Oh, sa tumila ko po. Muragikan sa banyo ining akong kwarto. Oh, wa naman sab noon. Pero, imposible nga mahagbong mo sa kabutang kung may musingkil ini. Ako rin susihon. Maghinay lang kong duol sa banyo. Ano may kasika sa suwid? Kalito na ko kapi ang pultahan. Uy. May tao din eh. Pero doon na ginahagbong kanina. Doon na yun. Pero, sa'y butang nga naa sa sahog din is banyo. Posible ka nagkikanta sa gawas. Gusto, muli-li ko sa gawas na akong kwarto. Oh. Nakita ko na gamay ang labi paingon sa sala. Amang ko'y makitang naglihok-lihok sa sala. Kipahong naman sa dayang suka. Oh, may kisirang pultahan dapit sa kusina. May mikawas ka, ha? Ako ning susiwan. Ayaw, Angela. Oh! Leonardo! Ayaw, paglangas. May tao. Nakabantay sad ka. May misira sa pultahan, Leo. Diyan ka lang. Ako ni Susion. Ato sa suwit sa suka. Sa sala. Pagparog. Pasigaan eh. Kung ingon ka. Okay? Oh, Leonardo. Mingaw ng sud sa bahay. Pero, napay o sa kakwarto nga nagsika. Ang kwarto ka na ni Angela. Huwag pa rin siya matong. Kung pagmuna niya ang suka siyang kwarto, makasuod na gid ko. Kinsa makal niya sa kusina. Ang pultahan sa kusina. Ang kalit na gisira ka kanina. Ako di aprihan. Mingaman ang gawas. Wa pa di mapasiga ang suga sa loob. Maungit-ngit. Kinsa na? Nangating? Dong, Leo. Ikaw na, Dong. Pasiga ang suga, Angela. Oh, Leo. Ay, na Dong. Misiga na ang suga. Nangating. Niya sa brikas kusina? Ay, uy. Unsa din na po din ha? Ay, nakabantay ko nga doon ay tao din his kusina, day. Mo nga, mihinay ko gawas akong kwarto. Nakabantay sa ka ng ating. Oh. Uy. Abli ang kabinet. Ug may karton nga nahagbong, oh? May tao nga nangukab sa kabinet, day, sa mga pinalit nga gamit sa kusina. Kinsa makaan din sa kusina? Nagunsa man mo diha sa sala. Oh. Tita? Ma? Ma'am? Ma? Nakamata ka na hinoon. Nakamata ko sa kasaba din he. Nagunsa man mong tanan din he. O kinsa man ang misud sa akong kwarto. Oy. Ha? Abli na ang pultahan sa akong kwarto sa akong pagawas karon. Kinsa? May miso ba ninyo sa kwarto ni Mama, nangating? Angela? Ha? Wa ko musod. Nalabaw na ko. Wa ko musod, oy. Basig nalimot ka las pagsira ini, Ma. Basin sad. Posible sa nga may tao nga nakasudin ni Ma. O mauna nga mong gisusi. Ug may gikuha siya sa kabinet, ma'am. Ha? May nakasuda sa gakawatan? Nangating, tanawa ang kabinet kung doon na binawa diha. Kay susiyo na ako ang gwardya. Kung nakabantay ba siya o nakalibot na ba siya sa bahay. Sige, Dong.
Nang ating tabangan ta kanang. Nang sa naman noon eh. Mihayag naman ang tibok bay. Murumog nakamatas lang tanan. Ay, askang malasan ng pagsuod na ko karandaan. Adto na lang ko sa doon sa studyong Lili. Unahon ko ang painting ni Nardo. Kundong naman. Alam, ma'am, oy, kuha nga na masabning mga gamit diri sa kabinet, ma'am. Unsa may nakuha ang ating? Di ba may collection man ta sa ice pick dire? Oh, Wala na, lagi usa ka karton. Katong ice pick nga nindot og puan ba? unsa? Wa na diha? Wa na gani, ma'am. Sigurado ka nga nawa ni ng ating? Oday, oy, kay bako man din akong gi-arrange ba ya? Ay, naunsa naman ta ini. Una ang akong koleksyon nga kutsilyo ang nakuangan. Si Esmeralda ang nakuha ini dili ba, tita? Mao kini ang kutsilyo nga akong nakit-an ubos sa aparador sa iyang kwarto. Oo, mauna. Mao to ang usa sa akong kutsilyo nga gidisplay sa aparador. Ngit-ngit kayo din sa studio ni Nardo. Pero namemoryan na ko ang tanang suok siyang studio. Upinagi ni Master Key. Maablihan na ako. Ablihan na ka? Kana ba? Maabli ka? Oops. Musod na ko. Hinay-hinay. O, may nabantayan ang gwardya. Ito na siya. Milibot na sluyo. Leonardo, gikawatan sa mga akong koleksyon sa mga ice pick. Unsa? O ka ng kartona, mauna ang nahug sa sawg. May miablis ibabaw sa kabinet dong. Unsa? Pero, kinsa maka ni? Baya kas una og laksad, ma'am ana. Nahala, batog ako. Labad ang akong o. Nala, mga tuog na ta. Bayo kaya maklaro na ko gamay ang palipot din sa soda. Bisan ko may suka. Pinagi sa hayagikan sa usa ka puste sa manggahan. Makita na ko mga canvas. Naay usa nga nasa stand. Oh, may pinintal sa diay si Nardo. Ay, pagkaswerte na ko karong gabi una. Nang ating, good morning. Uy, kumustang pagkatog, Inday? Nakatuga man sa dayon ko ng ating. Kinsa misud sa akong studio kagabi. Uy, unsa? Nga naman di ay ha? O nga namang nangluspat ka man. Ang katapusan ako pinintal. Nawa! Hala! Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamatag sa pipilan ng yugayugto nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuwat kini sa radyo ni Maria Gina Vidal ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Soundman Aldwin Lacorda. Recording editor Ariel Mancao. Music kini ubos ng alagad sa kanginan Trifon Morales. Dalit ka nato sa RMN Drum